Hi mga langga, good morning. So, karon since my last video is about prank and kanabitang na-enjoy ko og maghimog prank. So karon perfect kaayo ang timing kay na ako mga igagaw sa sala. Nagtanaw silag salida. And karon nako sa kwarto ni Mommy, that's why medyo gubot. Mga files and everything. And karon, balik-balik no. And karon, I will be making maghimo kog sandwich. I mean, ano yung sandwich? Akong palamanan ning sandwich og Colgate. And ako siyang butangan gamay og salt. Oh no! So let's see kung unsay reaction nila. And before that, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe to my channel mga langga and pakihit na po ang notification bell button. So without any further, I will prepare this sandwich and ipapakaon nila. Siya guys, mga langga muna na ako nahimo nga sandwich. So ako sa ibutang akong phone dito para perfect kayo. Let's do this. A few minutes later. Tilawis sa kaya tilawis. Ako na. Tilawis sa. Tilawis sa. Colgate! Colgate! May mawala ko sa kwasyon dahil. No thanks! Busog na to, busog! Si Gabi nga! Ikaw na tanayon siya. Nako! Ito pa. Hindi ka pabilin man. Bilis ni Papa gabi. Mahal na to. Ang ba yung manas papa yun? Napatay si Simba. Laro ba yung mga... Simba? Si Oscar. Unggoy! Unggoy! Unggoy!
Ako gikaindak kay ko. Bigala ko ito. Ano ba yan? Ako ang gikapit tumurot ya ako toothpaste mo niya sa kapatid. A few moments later. Kita din sila. Umba sa. Dili. Ginawa niyo. Dam. It's a prank! Last person nga ako i-prank is si Mileng. Ito ra si Mileng. Mileng! Tilawin sa ganda akong hinimong palaman. Ako'y hungit. Lami ka? Ayo. Okay, para mo tinapos sa TGC eh. Ako lang hungit oh. Kita na, ay kon ramis. Ay COVID nang baba. Hala lami, Mileng? Unsay lasa? O sa man ko gagama akong kaon. Parat. Toothpaste na gutag asin. Kamate. Simute. Simute. Oh, gilami ang si Mileng na, Mileng. So, umuto siya guys. Medyo epic fail siya, pero at least nikaon sila. Okay, so nara sila. So, unsa yung kakastorya? Dam! Lame. May lame. Abi ko sponsored to. Sponsored toothpaste asin ay. So, muto siya guys. So, that's the end of our vlog for today. So, see you to my next vlog. Ciao! Keep safe mga guys.